Mayo ka niyan ka. Ako not feeling well jud ko pero kinahanglan nga ato ning istoryahon ni. Basta man nakagusto ka na akong uyab. Wala man. Wala man. Ano magsige man kag kuan unsa tay mong giingon ani nga magsige kag pamugos niya. Sige, managpanguyab niya, mamugos. Manguyab. Manguyab. Ikaw chat talaga og mangumusta lang gud, manguyab nga mangumusta. Sus kabalo na ko anang padulngan ana, mangumusta kadugayan. Hi. Pila edad nimo? Taka. Nagunsa ka? Kabalo ko nga uyab mo nya manguyab noon ko unsa ko buang. Unsa Ako to? mangumusta lang gud, pila ray pag mangumusta. Oh, nakabalo Good. Nakabalo ba ka nga nakabasa ko sa imong chat sa iya ha? Wala mo na adlaw nga Ano di ba? mo chat. Basta gipasubrahan na pud ninyo na imong. Sobraan, kaput. Yan ray. Apay panaana ka. Sayangan nimo no? Niingon. Natulong kang dudong. Niingon ba day ana wala man. Ako imong nauyab. Akong giingon, kumusta mo? Kumusta mo? Dako kayo imong emoji, ha? Wala oy. Napakay pina heart ang mata. Usa may naari ana di ay. Kung usayaw siya iyang imayday, labi na kanang maaniyag sa mata tan-aw. Ano mo reply yung kag sayangan nimo oy. Ako na lang. Wala mo ko na ako na lang ka. Ako is nindot ka mo sayaw. Sus nakabasa ko. Na-appreciate lang nako ang talent sa imong uyab ba? Usa may naari ana. Kanabay din ako, magsige na siya reply. Kada mayday niya imong replyan. Usa may mag na ko giingon niya. May magmusulti og I love you di man. Katong nag-mayday siya nga nagkaon, ni reply po ka dito, ako yungit nimo. Usa may naana. Kung may magmangilog na di ko man mangilog. Punta ko to hapon, magsigig update. Sagad. Usahan? Kasi naibong ka sa kuya. Wala mo na ibo ka na mo. Yap. Mangumusta lang gud bawal day mangumusta. Ngayon, may man siyang nanguyab daw kaniya. Yara. Nanguyab siya, no? Ayara. Yes, dinay-dinay, pasig ka. Oh, manguyab na. Nagsigig kayo pamugos. Yara ng kuan ba istorya. Tingnan naman guna ko na siya nga nako uyab, mamugos gyud. Mangumusta lang day ka. Di, manguyab na din ang mangumusta lang. Kabalo man kang naitag-iya ng tao. Ayaw, Guwa man ko na giilog, pre. mangguba man kag. Giguba dahil na ngawa mo ko na. Pila ra ko pangumusta, hi, good morning. O ana lang. O mo na mo na intro. Ay, kumusta? Good morning. Oh. Ang tunga-tunga ana. Pila imong edad busy ka? Oo. Pwede na intro sa mga lalaki. Oo. Mao ko Masige, na ako. masige ingana nimo pag jamming mo uyab. Ay nga na ako sa una. Oh. Pero at least nagpakatotoo ko. Tanawa ka ron. Jamming Oh, mo 15 years na mi ani. 15 years na mi, 18 yung edad ron. So 3 years old pa lang siya. Gibukingan na ni sa kong mama. May naana. Wala ko nang ilog ana. Wa man ko nang ilog sa imong uyab. Wala nang ilog. Ayun na, ako na lang. Kasi ako na nako nga wala man gyud. Pit na imong mga chat. Usa na ana good morning hi. Mo video call pa ka? Usa na ade ana. May magniingon ko nga pagbulag mo ako niingon. Kabalo man siguro ka. Ug unsay pi. Palo man ko Ikaw nga. daw binay kay uyab akong suong suungon. Usa na pagkuan wa man ko uyab. Pananglitan ba? Amot lang. Di anim bago no. Usa na ka diha. Mo video call, masukog Usa di. na ade ana mo video call nga. Mo video call masukog May mo mag- dili. May maggidaot mo wala man. Napatong chat nimo nga. Reply dali ba? Nga kabalo kang nanghugas ng plato akong uyab. Ya, ano mo reply mo po dun uyab Say, sa paano mo? ganahan. Bugos man ka. Wa man ko na bugos pre. Ako alang mo. Pila ray pagpangumusta god. Bawal day mangumusta. Di man na pangumustay mo ha. Usa dili pangumusta nga. Bisan Ay, asa na ka kumusta, maabot. oh. Oh. Usa dili pangumusta nga. Bis- Musulti man ko kumusta. Oh. Di so nangumusta lang ko. Nagtuo kag nakalimot ka atong ni anak ka. Busy ka karon. Ano man? Ha? Ugma ba basin pwede ka sabay ko. Oh. Oh. Ano pa sabayon man na nimo? Pwede na ina. Birthday sa akong manghod ba? Oh, Pwede na ina. Pwede man tingali Ayun na kay sa wala. Wala man ko eh. Agad na siya laag. Wala man ko bad intention. Sas, Unsa? ganagan pa siya mga laag daw midto squad daw. Ito sa binaton. Oh, Kami lang wala daw, kami lang daw Oh. duha. Magunsa mo dito sa binaton nya kamo lang duha. Unsa man? Ay party. Ah, Party. sis. Unsa man akong uyab imong Kaluso. binaton? Pero mo na wala. Oh, Basta ang ka sagot, paminawa ba? Hinuklugi ba? Makiglaan ka sa akong uyab sa binaton nya tapos kamo lang duha. Unsa na? Mayo na? Malipay ko na? good for friend ba? For Ah. friend. No, sanay ka. Amigo lang good. Pwede man ka magpauban og lain. Anong diri pa yung ka sa akong uyab? Diya lang ko kay murag mas okay man siya good. Pwede man nimo kuyugon ming duha di kay Kabalo man kung okay. Rider jud ka. Trader gyud sanay ka diha. Naday ko giingon niya I love you sa Wala. mga wala man. Love you. Kadagan anang sa chat mo. Uy, I love you pero nay heart. Gusto may naaday ana good. Bugos ka. Mangumusta lang. Napakay trip nimo nga. Video ko lang ta para way mabasahan ang conversation. Oh. Unya, usay na ana. Ya, wa kay tumong di kay yun ana na.
Uko pre, grabe po ka pre. Igo ra makig-istorya ang tao, masuko ra ka. Kapag pa ka uko-uko, tingkagal po nimo pre. Dangit ya. Ewa ko na lipay. Ang dangi yun. Mayo na, og di na siya mundang i-block ko na. Oh, may pa, i-block na. Walang sa ako na siya i-block karon kay naluoy ko saya. Ay, naari ay. Ako wala mo ko'y bad intention sa inyo ang duha. Bad intention sa mga duha. Wala ko'y planong nagubon mo. Kasabot-abol na, ana. Sige nang nag-away tungod nimo. O sa sala ninyo na, kay inyong una-una, lahi na inyong una-una. Di na nako nasala. Sala. Ayaw bang sala, kay inyong una-una, patakarag kuan langyaw. Kaning atong sitwasyon nun, daghan yung kayo makarelate ani. Asyong nga way sala ba? Kay na adi. Kabalo ba ka unsa ka matinud-anon ni akong uyab sa kuha? Bisan kinsay mo chat ani kabalo. Unya, Nya, isa na ka dito sa kuan. unya nagugaw-hugaw ko, wala man. Hugaw-hugaw ko. Wa kay respeto ba? Ano wala yung respeto, may maggibuskag mo, wala man. Pero boss, plano ni mo buskagod. Na ko'y giingon. Oh, ano manguyab Kamu ra may galing niya? nagsulti. Ay nabalaan na tikadaan. Ano kayong manguyab ka? Ang mga chat Namuyab ka na ko, igo naman ko nag-hi, nag-good morning, kada buntag ko. Sige, good isulti ko sa Ay, sa nakakagod. kalang iyang gikuan. Eh, pamurit gibheart ka. Nanguyab ba ka gibheart? Nguyab, Sa igo una na pa ko. lang, 5 years kami nanguyab na ka. Problema na nimo Nya, kay nga naman, kung saan pa ang dyan imong nimo? uyab magpasagad nagsulti. Sus, mamugos mo Pasagad gani ang ka? sulti. Oh, liman mo nang mamugos? Nakasure ka nga imong uyab, wala na motmot. Nakabasa ko. Nakabasa ka. Sa tuwing mag-video call kayo, Dili ko mo tuwa na kay nga imong uyab. Nagkuha na sa imo kanang di na mamotmot. Ikaw medyo ko namot po. Ikaw ra siguro. Abot ninyo, kamo ray nakabalo Ikaw ra siguro namot-mot siguro. Ako wala jud kay intention nga bustado mo. ako maingon nimo undangi gyud ang undangi ng kabuang nimo ani akong uyab. Ano? Kasi na may problema dahil nga ako wala mo kay Di mao ra gyud akong hangyo nimo undangi lang gyud. depende lang kung gusto ko mo undang ako di ko digit ka Kaundang gyud mo kay black man ti ka. I-block na. Ha? Kiti ka way do. Wala bisan isa makailog ani. kabalo ko unsay process sa Facebook pre kay nga naman kabalo ko bisig i-block sa tao dili ko ni ma-block out ko ana. Nice. Ako ara ni ha, si Manny. Kambog pa ka. Sa karon imuha ra na. Mailog man galing nimo ni pero pasayluan na lang Hindi gyud na ko. ako. Ha? Pasay. Tulo ra ka tuig inyong tagal. Ato siya Mo pangutana. lagi na siya lagi nangita lagi na siya kagubot para mabungkag ta. Uy. Kay makigsumpa kay magyud siya. Di ba? Bisan pag kung sana sila mabungkag to. Dili Oh, ano Dili mabungkag mo mo. mabungkag. Bisa kung sa imong baton. Anang Oh, unsa? unsa? Ah, oh. Oh, abi nimo. Ay kuno mo muuli na lang ka samtang 160 over 90 pa kung dugo. Abot ni rog 200. Unsa man? Para Ha? mabalda ka? Balda bitaw, balda. Isa mo na balda. Mabalda ka. Kana imong pangag ng ipon basig mapangagan po kag tiil og kamot ron. Nagkuhan, high blood ha. Hmm. Sis, Ug ma-paralyze ka, tuo kag may mga pa na. ang ko na lang gani nga nangita jud kagubot. Anak na ka, biya anak ka anak. Lakaw. Ah, dili pwede. Dili ko mo lakaw. Oh, kung di ka mo lakaw kami mo lakaw. Sige, I-block amoy na pang lakaw. Block na ko dai. Grace, mag-online on niya kay kabalo ko mo unblock anang i-block ko nimo. Sa mga katano, so mag-shoutout meron sa nagpa-shoutout dre. Shoutout kay Sticky from Hilongos Leyte. Kang Dave DB Tits Vlog, shoutout. Shoutout kay Dexter Many Vlog. Shoutout kay Jasper Jake Sinantaw, then kang Custodio Sinodia, shoutout kay Lovely Fornes, shoutout kay Marilyn Villafranca, shoutout din kay JR Banag, shoutout o shoutout kay Akira Shine, o kay Merlita Monte de Ramos, shoutout kay Mr. Sardido, kay Gondon 3D Special, shoutout o kay Abin Ruben, shoutout kay Ana Casina, shoutout Inerio Alja, shoutout then kay Nobami Kabanbam ng Davao del Sur State College, shoutout Ludes o shoutout ka Marcelo Monares, shoutout kay Mary Grace Mogar, shoutout then kay Elsimar and Daniel, shoutout kay Roy Char Ayok, shoutout o kay Sean Ibanez Freenex Herba, shoutout Pori Cross, shoutout Lebrand Reaction sa pag-support sa YouTube channel and kay YouTube no watching shoutout din shoutout kay Juby Bakad sa taga Davao del Sur, then kay Libra, shoutout Manny Rupol, shoutout lang shoutout ro. Shoutout lang rin ko sa family Ode og sa angkang Uncle Marikel og sa Mariel Kit.
Udi. Shout out sa inyo lahat. Pero, Okay, shout out. shout out kay Meters Fisher. Mimi, shout out sa Qatar din. Abing, God bless. God bless you. Bye-bye. Tayo.